Kini nga rap para sa tao nga daghang giagyan, pero wala gihapon niya biyayang paglaom sa kinabuhi. Yeah. Sa buntag pa lang nagmata na siya, naghuna-huna unsaon pag-usap sa iyang kapalaran. Usahay ginadaog-daog sa mga tao sa Manisairos, lahoy OG sa palibot. Pero ang kasing-kasing niya ligon, diligyud mo tugot. Giingnan siya nga wala siya'y mahimo, pero sa sulod sa huna-huna nagdila abang pangandoy. Kayang tawo nga giyubos sa uban, usahay mo pagyudam mo bangon sa kadugayan. Bangon ra, ayaw kahadlok sa kalibutan. Bisan nun sa pa ang isulti sa uban. Ang damgo dili mawala kung magpadayon ka. Usa ka adlaw makita nimo ang imong kahayag. Sa kinabuhi dili pirmi patas ang laban, na ay uban mo sawi ug mangubos sa imong ngalan. Pero ang tinuod nga kusog dili makita sa gawas, na asa kasing-kasing nga dili mo hunong sa paguswag. Bisan kapoy, bisan lisod ang dalan, padayon gihapon siya kay naapay kaugyug maon nga tan-awon. Kayang paglaom sama sa suga sa kadulom, kung dili nimo biyaan magpadayong gihapon. Bangon ra, ayaw kahadlok sa kalibutan. Bisan nun sa pa ang isulti sa uban. Ang damgo dili mawala kung magpadayon ka. Usa ka adlaw makita nimo ang imong kahayag. Para sa tanan nga giubos og gisaway, hinundumi nga ang kusog na sa imong kaugalingon. Ang mga daog-daog dili magpabilin, pero ang tawo nga dili mohunong sa pagdamgo, mauwang mo daog sa katapusan. Kaagi ni sa isa ka tawo na nangedadog 41 years old na si Ruel Burlat alias Abdul. Nimbueli bang